Napuna na usabog laing 24 ka mga bagong nagpositibo sa coronavirus sa COVID-19 diri sa Dakbayan, Sugbo karon lang adlaw. Ang tanan gikan sa sitio sa Patira sa Barangay Luz ning Dakbayan sa Sugbo. Human sa gipahigayon nga massive swab testing sa mga nagpuyo sa Mundapit. Gahapong adlaw adunay natala nga 21 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Karong adlaw moabot na og 53 ka mga COVID-19 cases positive diya sa sitio sa Patira, Barangay Luz lang. Ang unang nagpositibo gibalhin na sa CCMC Quarantine Facility apan mimando ang mayor nga kini nga mga bag-ong nagpositibo ibalhin sa Barangay Luz Elementary ug High School. Samtang kadtong mga magpakita og symptom ibalhin sa laing quarantine facility karong Sabado. Gikanakdang magamit na usab ang bag-o lang na human nga quarantine facility sa May North Reclamation Area. Daan ang nalantawan ang daghan nga matakdan sa kagaw sa COVID-19 tungod sa massive testing nga gipahigayon sa Dakbayan sa Sugbo. Sa kinatibuk-an, moabot na sa 77 ka mga COVID positive dinhi sa Cebu City. Lakip na ang usa sa A. Lopez Labangon, usa sa Mambaling ug usa sa Guadalupe. Ang mga dapit nga apektado gipaubos na sa lockdown.